siya na ang Panginoon. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos malukoy siya kanino.
Kaluwasan akong nahal
panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Bakit takot lang ang kalimutan ng magpagasigon kita aron di kaningan sa dugong sa katawhan. Karoon at tuwan siya dito sa kalangitan, nagandamang tuluyan sa manan nga malahan. Umubalik siya dini sa kalimutan, maulog na lilong ang nagtuman. Umubalik siya dini sa kalimutan, maulog na lilong ang nagtuman. Umubalik siya dini sa kalimutan, maulog na lilong ang Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niining nga programa Jesus is our Hope. Usa ka programa nga ipasigdahan sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Talaygon og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Ginoong Dios, nagpasalamat minimo nga bisan pa sa daghang makakakulian apan sa gihapon kini nga programa padayon nga nagasabwag sa kahanginan sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini usab o Dios ang mga tawo nga nagapaminaw dadas kahayag sa kamaturan sa pagsabot diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag ug magahatag sa among gipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa to sang kuan. Okay, na ay upat nga naka-text pakisosig hapon may tungod sa DYCM. Maura gihapon ang among ikatubag sa inyo ha. Wa gid may kuan, wa gid may kasiguruhan sa paghatag sa inyo og unsa nga pizza gyud o mabalik ang DYCM. Well, ni atong basahon, Kuya John, nag-anam na gyud og kalaay diri sa amo nga di na mabati ang DYCM kay maura man gyud unta na ang kalingawan labi na sa mga gurang-gurang na. Sagdi lang dili man sad ni namo gyud gituyo nga ingon ani ang sitwasyon. So pailob lang ta, no? Okay, kuan. Okay, pangutana man eh. Well, si Brother Libigala sa di pa kuan, dili pa kuan og basa og pipila ka mga text message ang cellphone. Mas mayo siguro, Brother Libing, nga imong malili dihang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin digikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers.
Okay, mayong gabi mga higala, amo mga suki, mga pinalangga namo nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. Sa gihapon karong gabi na amo kamo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pag-participate sa ato nga programa karon. Pwede namo maka-text sigala sa among mga number ni Brother John. Diri sa Messenger nako o diri sa ato nga official account sa DYCM Bugo Adventist. So makahimo mo sa pag-send og mga messages there's comment section nato kay panahon na nga atong pagbasahon, pang-entertaino nato higala ang inyong mga importante nga mga mensahe. Ug kun namoy mga pangutana, so mahimo na nga inyong i-send mga higala kay ato ra man i-screenshot para di nato malimtan aniya tagaan natong panahon dinhis pagtubag ang pangutana. Okay, alang sa mga viewers, mga followers, palihog na atong i-share sa gihapon ang atong programa nga to sa mga friend para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga atong tagaag pagtaga din sa itong programa. Okay, ato na ning pagabasahon ni si Brother Freddy Felicano. Mayong gabi na usab ninyong duha, Brad Libby o Brad John, live watching ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu, og nag-live watching usab ang akong asawa si Chris Felicano og ang akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, salamat. Anya may gabi nimo dia Brother Freddy. Niya pod si Brother Edelberto Rina Sumalinog. Ang iyang mensahe, mayong gabi mga kapaglaom, dalaygon ang Dios. So good evening Brother Edelberto. Anya niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Anya ingon din ilang mensahe on air na diri mga brad. So thank you kay no. Salamat kayo sa ato nga CEO diha nga mangunay gyud diha sa station, si Sir Rigner Arapok og si ang atong station manager diha si Jesser Moli. So thank you kayo. Aniya may isang gabi ni Pastor Joel Terana og sa tanan diha sa South Cebu o kutob diha sa naminaw sa Riverside FM. Gina-welcome mo na mo higala karong gabi na dinhi nining tulumanon, Jesus is our hope. Okay, niya pod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy, og mayong gabi usab sa mga kaigsuunan. Makanunayong naminaw og nagview nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless og happy midweek. Okay, may gabi ni mo Brother Ronilo. Niya ang Dios panalangin ni mo amping ka kanunay diya sa Saudi. Niya po si Brother Jojo Kaayon watching here in Mandawi. God sa tanan og mayong gabi labi na ninyong duha Brother John kanimo Kuya Livy og may nga may maoy nagdumala nining maong programa. Ang Dios magadugang pa kaninyo og kaalang. So thank you Brother Jojo kayon. Good evening nimo diha sa Mandawi. O niya pod si Brother Moises Alex Liaban, maayong gabi sa tanan nagtan-aw sa live. Og ninyo Brad John og Brad Libby watching from Mualbual. So may gabi Brother Mrs. Alex no Liaban diya sa Mualbual. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya maingon niasab si Brother Ropino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Ropino. Okay, ato ning dalikyatan una ang pikas nga monitor. Ato lang ning ipuli-puli mga higala og lantaw. Ato ning entertainon ang mga kahigalaan nato
nga naglab sa ato nga program. Niya si Brother Jojo Cordova, Vincent Brian Andrin Indak, Patri Jim Colastri, niya po si Delberto Rina Sumalinog, Jimboy Idar, Elmodam Flores, Lowell Nodalo Estrera, Juvenal Jams Punay, Maki Kuro, G. Merced, Dudong Oftana, Jidel Peritos, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Yapos Jaja Aligado Nolia, Roldan Bartolata, Jojo Kaayon, Ronilo Itang, John Michael Cinco, o Sister Caroline Mariket Galiares. Okay, muna yung mga nag-send og heart, mga higala. Thank you kaayo sa inyong paglab sa atong program. O niya arita sa mga nag-like. O niya, thank you also Sir Mateo Anderson for watching and following always our program. God bless you and your family. Hello, Sir Matthew. Good evening. And I'm always praying for you. Please regards to Sir Jerome Patagnan. Sir Jerome, thank you so much. God bless you and your family. At kiniyasad si Brother Rufino Moreno, o niya Gregorio John Toling Piquet Jr., Tris Jamin Jaime, Shirley Fuentes Alcontin, Bobby C. Guarin, Glover Sayod, Anisito Priselias, Yasas Vina Kamay, Riverside FM Cebu, Freddy Filicano, o Brother Giovanni Bayo. Okay, dirita sa ato nga messenger mga higala, ato sa ning tagdon din kay nagandaghan po nini nagtan-aw din sa ato nga messenger. Okay. Niya si Brother Ronilo Itang, niya po si niya sad si Sailor Illustrissimo. Good evening Brother Sailor Illustrissimo. Niya po si Merlin B. Derdir, Ninfa Villacastin sa Cadiz po siya. Niya po si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. Niya po si Dong Sensor Somalinog. Niya nakiguban sa nato si Nicky Somalinog. Niya sad si Elgira Cesar. Niya sad si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send live. God bless. God bless also. Niya po si Brother Jojo Kayon. Niya si Sister Hinley Ibo. So, muni ato mga nakita din higala sa ato nga messenger, ato mga pinalangga nga makigalaan nga nakiguban sa ato nga tulumanon. Okay, niapod si Sister Rose Otsia. Good evening sa inyo, Brad, og sa tanang naminaw. So, good evening, Sister Rose. Thank you sa pagpakiguban. Kanunay dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Adto ta sa pagpadayon mga higala sunahan. So karong taod-taod atong basahon og namoy mga mensaheng ipadangat dinhi aron sad mapadangat ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi. Okay, pwede na makapadayon higala sa pag-send og mga messages kay karong taod-taod ato nang tagdon, ato nang basahon. Ato sang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabi na. Okay, dagang salamat Brother Lebe at ta aning kuan pangutana ni Brother Ramil, no? Okay. Brother John, maayong hapon. Doon ako'y igagaw lay minister sa Roman Catholic. Ingon niya, mga wala kuno mo'y alamag, bahin og larawan,
Kay ang Dios nagsugo man nga magbuhat og larawan sumala sa Exodo 25. Unsa may inyong ikasulti ana si Ramil ni Brad John. Okay, daghang kaayong salamat brother Ramil. Aning imong pangutana, no? Nga unsa may among ikasulti kay nag-ingon ang imong ig-agaw nga lay minister nga matud pa sa imong ig-agaw nga lay minister nga mga wala mi alamag bahitungod anang larawan tungod kay ang Dios nagsugo nga magbuhat og larawan sumala sa Exodo 25. Okay, salamat brother Ramil. Kanang Exodo 25 labihan daghana ng kaygayunan nga naabot na diri sa ato nga programa agi og palusot o dipinsa ni anang pagtuo bahin sa larawan. Ang tinuod pagkasulti, wa gyud mi hunahuna nga amo mong hilabtan, wa mi hunahuna amo mong pasakitan. Ang amo diri pagpasabot dili ang pagpanghilabot, unya inyo masagyud pod ni nga mga pangutana. Ang amo ra diri ang pagpasabot ra. Ang pagsulti ra og unsay niya sa Biblia kay lagi kini nga programa based on the Bible man ni. Pero og doon na kanang imong kuan Brother Ramil, kanang imong igagaw og naghunahuna na nga wa mi alamag, wala man mi ana matandog. There's no big deal for me kung ila ming hunahunaon way alamag mahitungod anang larawan. O niya aron lang gyud ba paghatag og kanang insakto nga mga dalan sa pagsabot og sa pagdawat sa pulong sa Dios. Tuguti lang pod nga inyong pamatian ni ang pulong sa Ginoo kay total wa mamunamo pugsa. Wa man sad mi mag-ingon nga ayaw gyud mo anang mga larawan. Wala. May tungod ni anang Exodo kapitulo 25 nga nagsugo ang Dios pagbuhat og larawan. Yes, tinuod na kay ang larawan nga gipabuhat sa Ginoo kadto bang duha ka kirubin. Din ang pako adto abuton to. Unya sa tungod ni anang pako nga nag-abot naa didto ang gitawag the Ark of Covenant nga ang sulod ni atong arka sa tugon mao ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa Dios sa napulo ka sugo. Kinsay nagsugo ana ang Dios? Kinsay gisugo si Moises? Karon ang pangutana kung mao'y basihan kanang Exodo 25 nga nagsugo ang Ginoo pagbuhat og larawan. Kanus amampod ang Ginoo nagsugo sa inyo nga magbuhat mog larawan samas pagsugo sa Dios ngadto kang Moises. Unya ang gibuhat ni Moises wa mapudto nila simbaha og alagari, ila gitagaan man sila sa Ginoo instruction nga ang duha ka pako sa kirubin sa ato pamanulunda gyud ba mag-abot diin sa tungod ana kanana naa ang the Ark of Covenant din didto gisulod ang duha ka papan nga bato nga gisudlan sa kanang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo. Unya karon kung maunay inyong basihan, kinsa man ang way alamag ani? Si Moises nagbuhat og larawan kay gisugo sa Dios, ang gipabuhat kirubin. Ang tuyo nga ang pako ni adto abuton tong duha ka pako sa duha ka manulunda at bangon to sila. Unya ang kadtong the Ark of Covenant naas tungod. Ang pangutana karon ini mao, landia kuno ninyo kay kamuman ka ang dunay may alamag. Kini ang kuan, kamo makay dunay alamag, landia kuno ninyo og unsay pagkakaiba mahitungod ani. Si San Pablo nagsulti siya. Kung imong basahon ang buhat 17:16, sa pagkakita ni San Pablo nga ang syudad sa Atenas na puno sa mga larawan, ang espiritu diha sa sulod niya nahagit sa pagkasuko. Tanawa, malarawan ka na. Unya, karon nagsulti siya sa 1:22 o 23 sa ilang pagka makinadmanon nahimo silang mga buang kay ilang giilisan ang Dios og mga larawan. Nan kinsa maroy ning lutaw ani nga way alamag kami di ay. Nga si San Pablo nagsulti man nga ang Dios sa ilang pagkainadmanon sila nahimong mga buang kay ang Dios giilisan nila og mga larawan. Unya
Ang pangutana, asa naman ron ang ilang alamag kay sila may maalamon? May tungod ni anang bahina, dili na mahitabo nga masipyat ning niya sa Biblia kay kadtong napulo kasugo nga gisulat sa Dios dura ka papan nga bato, diin didto gisulod sa arka sa tugon, diin ang arka gilandungan sa duha ka pako sa manulunda nga gisugo sa Dios magbuhat og larawan. Pero why record nga ila tong giampuan o giludhan, wala. So ang pagka way alamag sa tinuod nga way alamag, mura po yun po, nakabantay mo, kining kwartang pig, di ba mura po tinuod nga kwarta? Kinisad sila og mga kusar po, mura po yun og tinuod. Nga naagid tinuoy alamag, pero kung imong hisgutan, walang wala. Tanawar god ni, diha ni adtong napulo kasugo nga gisulat papan nga bato nga gilandungan ang arkas tugon sa pako manulunda nga gibuhat sa Dios kang nga pabuhaton si Moises og larawan nga kanang kirubin unsa gisulti dinhi ni adto sa diha sa napulo kasugo. Nagingon nga dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Meaning nga wa tay laing ilhon nga Dios kundi ang Dios ra gyud. Nagingon di alang kanimo dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok. Gidili ang pagbuhat og larawan og linilok unya inyo gyung gibuhat. Ang pangutana kinsa may walay alamag ani karon. Brother Ramil, imo makaanang igagaw unya kanana ang ako makang giingnan nga kun mahimo ang imong igagaw paduulas inyo, ikaw ba'y moadto niya aron nga maminaw mo unya konsulta. So Brother Ramil, human aning pagtubag nato aning pangutanahan nimo, paluapa ko, tiksi ko kung unsa may gipamulong sa imong igagaw kay wa man kami alamag. Pero ang gisulti dinhi, dili ka magbuhat og mga larawan og linilok. Nagingon sa 5, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Wa na itugots ginong magyokbo ka, mag-alagad ka, magbuhat kag larawan og linilok, pero inyo gyung gihimo, inyo na nga tulubagon des Ginoo. Milabot ana lagi sa gikaingon ko, wa mi sa inyo manghilabot, igo rame nga nagpasabot. Well, klaro malinaw, Brother Ramel, nga wa gid itugots ginong magbuhat og mga larawan og mga linilok. Og si San Pablo nagsulti siya nga sa ilang pagkaminanmanon nahimong mga buang kay ang Dios ilang gilisan og larawan. Ayaw pagpakabuang, Brother Ramil, uban ni anang mga buang nahimong buang tungod anang larawan. Unya nagsulti baya dinhi Deuteronomio 4:16 nag-ingon dinhi, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Tanawa ha? Unya kinsa man roy wa kunoy alamag mahitungod aning bahina aber? Mao na nga moingon ko nga there's no big deal for me mahitungod silang paghuna-huna og pagtan-aw pag-ila nga kami walay mga alamag kun ang pag-usapan mahitungod sa larawan kay ang katotohanan ni ana sila gyud ang wa gid intay mga inalungong. Ang gisulti dinhi ka magbuhat og larawan lanilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babae. Natanawa ron magpagusto na malang mo ginsan dagwaya ang inyong kuliton, lalaki ug babae. Unya di ay na kuan di ay nagpasabot nga kamo hinuon mo'y walay alamag. Gisulti man ning daan sa Ginoo di magyukbo nga tunila ni mag-alagad nila. Ay tinuod ba kung Biblia ang pagbasihan bisag mo dinay mo nga wa mo mag-alagad, wa mo magsimba anang malarawan? O kung atong basahon ra gud dinhi sa Isaiah 45:20 mao ni ang gisulti dinhi sa Isaiah 45:20. Matod pa dinhi panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga na nagpakagawa sa mga nasod wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas.
Giampuan ninyo na, pero wa gina ikatabang makaluwas nyo. Matud pa, na, nigampo so ka Diyos nga dili makaluwas. Nagampo mo, pero wa gi ikatabang na sa inyo nga maluwas mo. Kay gisulti man as Biblia. Unya, ato di ining lalison, ato di ining supako ni. Ang kami diri igo raming nagpasabot. Wa mis inyo manghilabot, pero og inyo gini patigbabaw ang sayop, bisag nakadungog nakabati na mo, dipindi na ninyo kay kamo ra manggod sad pod. Unya ang manubag sa adlaw sa katapusan. Unya, kung imong tan-awon malinaw man ni ang gihisgutan dinhi. Karon sumala sa Salmo Kapitulo 115. Tanawan ninyo niya. Sa Salmo Kapitulo 115, versikulo 3, paingon sa 8, kung unsay gisulti dinhi. Matud pa maingon dinhi aning ining porsyon na ining bahina. Salmo Kapitulo 115, unya 3 ngadto sa 8, kung unsay gisulti ining ining mga bersikulo 115. Niya unsay gisulti dinhi matod pa dinhi sa 3 ngadto sa 8. Nag-ingon, apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang nakapahimot kaniya. So ang Dios, creator, dili kay creature. What is the difference between the creator and the creature? Ang creator magbubuhat, ang creator, pero ang creature binuhat nya kanang mga larawan. Lalaki babae ang gisgutan, di mo magbuhat anak. Unsa man na, dili ba gibuhat man na? Pero ang gisulti din ang among Dios naa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang mutan kapaymuot niya. Nagingos 4, ang ilang mga Diyos mao ang salapi og bulawan, binuhat sa mga kamot sa mga tao. O kana klaro mo gina, dili man na ingon nga gidaot mo. Kay tinuod man amo diri pagpasabot man gyud naranas inyo Pero klaro kayo ang gisulti dinyo nga kanana ang matud pa binuhat sa mga kamot sa mga tao. Tinuod man na nga ang tao mo ginagbuhat ana. Sila adunay baba pan sila dili makasulti. O kanay Brother Ramel sa imong hunahuna tinuod ni dili kinagi pahayag man is Biblia na ibaba pero dili makasulti. Unya karon tudlo ekonomi kanang gidaghanon sa mga larawan nga inyong giilag giakbuan giampuan naabay mosulti ana. Hinon biblically moabot ang panahon nga naagi mosulti ana kay ang yawa mo gamit man ana. Naitingog nga babati dili ang baba mo nagsulti anang larawan kundi ang yawa. O nya mga tao tuo dayon. Nagingon din na ibaba dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Tanawa ra godo, sulay kuno og duol dinha sa kapilya unya kuana kuno mamilok ba na. Dili ngano man dili nakakita. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila apan dili makadungog. Magunsa may kapuslanan na mata. Na ay kananang dunggan. Na mata di kakita, na dunggan di kabati. Nya ingon din nga matud pa din sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sayang na Brother Ramil ng mga ilong larawan gipangbuhat sa inyong simbahan matag-as magig ilong pero may ilong dili makapanimaho. Sila adunay nga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Unya sa imong hunahuna Brother Ramil sayop ni ang akong gibasa. Hinumdumi baya ninyo nga ang mga tao sa unang panahon nga nangalaglag panahon sa lunop, dili to mga taong inosente ug wa kahibalua makabati pulong sa Dios kay giwalihan gud tong Noe. Pero nganong nangalaglag sila tungod na sa ilang pagkawalay pagtuo, tungod na sa ilang pagkawalay pagtagad. Mao bitan ang gisgutan sumala sa Hebreano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw ini kadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyo nga mga kasing-kasing. Nadungog og nabati naman ninyo, ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Nga naman, dili baya sa tanang panahon nga inyong madungog og mabati dinhis kahanginan ang kamatuoran. Kaysa musugot mog sa dili, gamay na lang gyud ang panahon nga nahabilin, dinwa na'y taong tugutan nga magsulti sa kamatuoran.
Nganuman, sa mas unang panahon ba, sa diha nga mihawd ang mga Espanyol dinis Pilipinas, gihimo na nga usa ka criminal offense kung dunay mga taong makita nagbasag Biblia. Ngunang kadaghanan sa mga tao, inosente gyud way kasayuran mahitungod og Biblia. Apan moabot ng panahon, Brother Ramil, nga dili na gyud mi makahimo pa pagsulti sa pulong si Ginoo. Aw kining panahon na mauna unya ang mahitabo sa Amos 4:11 ug 12 nga moabot ang panahon sa dakong kauhaw ug kagutom ining kalibutan na sa dili kahuwag kagutom sa pagkaon kundi sa kauhaw kagutom sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Pero matud pas 12 sila mutabok gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, meaning from port to port. Nagingon aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova apan sila dili na magkakaplag niini. Pahimusli ninyo higala, nga naman dili besta ng panahon madungog niyo ang kamatuoran unya karon inyo lang lingiw-lingiwan. Ang Herbihano 3:15 nagsulti samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo siyang tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Sapat na, Brother Ramil, nga nadungog mo ang kamatuoran. Tungod ni ana, gisultis ng Juan 5:21 nga matud pa mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Ayaw paghahia, Brother Ramil, ang imuhang kasing-kasing uban sa tanang naminaw karon. Higayuna ug panahona nga kita moduol og moalagad diha sa Ginoo. Salamat. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan o si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot aning bahina. Brother Libby? Okay, ako lang di ang ipahabol, Brother Libby. Sorry gyud kayo, di ko mutapos sa oras kay naay patay tuwa mo as bukid, no, unya di lang kumuhuman diri si Brother last naman pod si Brother Libby nga magsulti pagpasabot. Una ko mo exit ko tungod sa rason kay bukid magod unya di pud lalim ron ang bukid tungod sa sigig ulan-ulan nagkinahanglan gid ta og patigayon kanunay unsaon pagpadapat ang ligid sa motor nga dili ta mo simplang. Kay salamat kayo. Palihog lang, Brother John, basa ako sa atong pangutana. Okay, ang iyang kuan pangutana ni Brother Ramil, Brother Libby. Matud pa sa iyang Brother John, matud pa sa akong igagaw nga lay minister, bahitungod kuno anang mga larawan wala mo'y mga alamag kay ang Dios nagsugo nga magbuhat og larawan sumala sa Exodo 25. Okay, dikan salamat no sa pangutana ni Brother Ramil. So thank you kaayo. Igo sa to niya ang minister iyang igagaw niya. Okay, thank you kayo. Ato sa ning basahon mga higala, niya si Sister Chel, niya si Chel Notario Aragon. Happy midweek, Kuya John and Kuya Levi. Okay, happy midweek. Kuan, Miraculous. Merkules baro? Miraculous ron. Anya niya po si Tita Pidida Alcuino, Sister Tita Alcuino. Happy midweek. So happy midweek also, Sister Tita. Anya niya po si Anita Clavis, Cabaluna Clavis. Good evening to all viewers and to Brother Lib and Brother John. Okay, may gabi ni mo, Dainita. Okay, niya po si Ma'am Lizel Pilayo Baldosa. So, may gabi ni mo diya, Ma'am, sa Singapore. Kanya iyang mensahe, good evening mga kaigsuunan around the world. Okay, good evening. Kanya ato ning balikan ang pikas nga screen, ato ning tanaw ng mga nahidugang naglantaw karon. Niya sila si Lane of Keria, Ronaldo Bragat, Anita Cabaluna. Okay. Ito ni tanaw ning uban. Niya po si Brother Roldan Bartolata. O niya Jaja Aligado Nolia. Nasad si Dung Isaw, Brother Isaw Dihito.
O niya, nakita po nato ni Sister Roselyn Mainit. O niya po si Sister Phoebe Pasiol Rinsfi Pedrano. O niya po si Chel Notario Aragon, Pascualita Calusor, Yasas Madeline Kaindog Kaskiho. O niya po si Brother Jidel Peritos, Kines Dodong Uftana. O niya po si Maki Kuro Juvenal Jams Punay. Okay, mauni atong mga nakita higala nga naglab, nahidugang naglab sa atong program. Arita sa mga nag-like, nahidugang nag-like, ato ning basahon, okay, ni si Junior Nueva Claves. Niya po si Jevne Jeris Malati, Ruby Bachansela, Yasad si Glover Sayod, Anisito Priselias. Okay, muna mga nakita na to higala o niya diri usata sa ato nga messenger ato ning tanaw ning manidugang nagtanaw. Okay, ato nakita din si Abner Dualio, Rold Soto Tams, Ginny Rama Fermin, ni apod si Phoebe Pasiol, Anita Cabaluna Claves, okay, ni asad si Sister Ginaline Lumuntad. Iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Okay, ni apod si Brother Mrs. Alex Liaban, ni asiyay iyang contribution dugang tubag sa pangutana. Kanang mga larawan nga anaa sa ilang mga simbahan, tinuod nga wa mi alamag kay wa man sa Biblia ng mga larawana kay dili na maong tinuod nga dagway sa mga santos sa Biblia. Okay, salamat kayo. Maayong gabi nimo, Brother Mrs. Okay, mo ito natahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Thank you sa pangutana. Pangutana, gisentro diha sa Exodo Kapitulo 25. Gisend man ni Brother Ramil nga ni, tungod lagi kana siya igagaw nga CFD. Og mo doon ay sulti sa CFD, mga wako na may alamag kay mahitungod sa larawan, kay nagsugo ang Dios nga maghimo og larawan. Okay. Kining Exodo 25, kadaghan naman ni gipangutana din kini nga verse. Kay mo ni gamiton nga alibay sa ato mga kahigalaan nga nagsimba ana, di man ingon nga nagdaota, pero mo na ilang gamiton nga hinungdan nga nagsimba sila na, naghimo sila na tungod kay nagsugo ang Dios sa paghimo ni ana. Okay niya. Din sa Exodo Kapitulo 25. Ang Dios kunin mo ning tanawon ang whole chapter higala. Naghatag ang Ginoo dinig instruksyon sa pagbuhat og templo o pagbuhat og templo or tabernakulo. Gani giingnan si Moses dinis bersikulo 9. Ingon din nga 8:9 og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala nila. Sumala sa tanan nga ginapakita ko kanimo ang panig-ingnan sa tabernakulo
ug ang panig-ingnan sa tanan nga mga galamiton niini mao kini ang pagabuhaton ninyo. Naghatag ang Ginoo og detalye sa paghimo og tabernakulo. Aniya kay ato nabasa diri nga ingon ang Ginoo sa bersikulo 8 kay ako magapuyo sa taliwala nila. Aniya dinis 25 kompleto kay instruction dinhi unsay mga galamiton ipangbutang diha sa tabernakulo. Gani kung imo ning tanawon mahigala, kung imo tanawon dinhi naghisgot magani sa dinhi og kanang gitawag og arkas sa tugon. Ang 10 Commandments gitawag nagtugon o napulo kasugo. O niya, ang purpose anang arka, the ark, gitawag sa English og the Ark of the Covenant. Ang tuyo ana, kay sudlanan na, muna gitawag arka sa tugon, sudlanan sa napulo kasugo. Murabag kaban-kaban ba ang sistema? O, sudlanan sa napulo kasugo. Ang iso diha, ang duha kapapan nga bato, kadtong gisulatan sa tudlo sa Dios maoy isulod diha sa papan nga bato. O diha sa gitawag og arka sa tugon. Ang Ginoo naghatag og instruction og unsa nang kahuya gamiton ana paghimo anang gitawag og arka sa tugon. O kompleto kayo niya human og buhat ni Adinis 18 og 19 og magbuhat ka og duha ka mga kerubin nga bulawan manulunda ba duha ka manulunda o niya bulawan ang gamiton sa buhat nga sinalsal pagabuhaton mo kini diha sa duha ka tumoy sa halaran sa pagpasiguli og magbuhat ka og usa ka kerubin sa usa ka tumoy og usa ka kerubin sa laing tumoy sa nayon gayud sa halaran sa pasiguli magabuhat ka og mga kerubin sa duha ka tumoy niini og ang mga kerubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw ug magatabon sa halaran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako ang ilang mga naong magaatubang sa usa ka usag-usa magatan-aw sa halaran sa pagpasiguli ug ang mga naong sa kerubin og ibutang mo ang halaran sa pagpasiguli o kining 10 Commandments sa ibabaw sa arka og sa sulod sa arka igabutang mo ang pagpamatuod nga igahatag ko kanimo og didto ako makigtagbo kanimo og ako makigsulti kanimo gikan sa ibabaw sa halaran sa pagpasiguli gikan sa duha ka kerubin nga naa sa ibabaw sa arka sa pagpamatuod mahatungod sa tanang mga butang nga akong igahatag kanimo nga mao ang matulumanon alang sa mga anak sa Israel. So muna higala ang detalye nga gisgutan dinhi. Kung imo pag yun ganiron gikan sa uno, naghatag og detalye diha nga ang sanktuaryo nga ilang buhaton magatubang sa silangan. Unya ang ilang buhaton ilan ang kuralan palibot naa ang building diha sa sulod sa koral. Ang building higala nga ilang himuon gibahin po na sa duha na ay inagsud nimo pilimirong hawanan gitawag na siya og balaan nga dapit. Kanya na ay kortina nag-divide, mga division, kortina. O niya, imo nang tukason ang kortina, kanang sunod nga division, gitawag na siya higala og the most holy place, pinakabalaan nga lugar. Ari ka sa sud sa koral, kanang inig
usaray pultahan gatubag silangan. Inigsud nimo sa pultahan sa koral, unang makita nimo diha ang halaran sa sinunog. Dahil halaran sa sinunog diha, anha sunuga ang mananap nga ilang ihalad. In between sa pultahan sa sanktuaryo o sa pultahan sa koral na dihay lamisa. Tungod sa inigtangka po nimo, dool po yun sa pultahan sa sanktuary. Imong makita dito ang gitawag og laver. Unsam na siya? Duwang na siya. Sudlanan og tubig, mga higala. Unya, inigsud sa first division, ang makita nimo diri sa left side, imong makita ang gitawag og 7 candlestick, 7 ka kandeliryo. Diri sa right side, makita nimo ang table of shewbread, ang lamisa nga butanganan sa mga tinapay. Unya, tungod gyud sa kanang kurtina sa nag-divide sa huli o the most holy place, imong makita diha ang gitawag og halaran sa insinso. Inigtukas nimo sa kurtina, ang imo makita dito ang kwadra gyud, arka sa tugon. Ang kadtong kaban-kaban mga higala nga sudlanan sa napulo kasugo. Aniya, mura na iyong makita ito sa sulod. Ang ibabaw ni ana, nga gitawag tabon, gitawag nag mercy seat, lingkuranan sa kaluoy. Isig katumoy ni ana, diha ang larawan nga bulawan nga gitawag og kerubin, mga manulunda. Ako tong gibasa mga pako o niya nagtan-aw sa tunga. Diha sa tunga sa gitawag og arka sa tugon ng ibabaw ng mercy seat, lingkuranan sa kaluoy. Diha ang Dios makigsulti sa high priest, mga higala. High priest. Kanang labaw nga saserdote. Pero dili sad magpasagad og so didto. Muso didto kausalang ang high priest panahon sa atonement day, anang bulan sa ikapito o niya Pitsa Jes nga usas pinakasulimne nga kasulugan sa mga Israel. Dili pwedeng makasulod ang ordinaryong saserdote. Ang high priest sa Diyod, ang labang saserdote, o niya, ang saserdote, ang high priest po nga muso dito, kung naa siya isa, nga wa niya kay nusuli, mamatay siya dito, tungod kay way makaatubang sa presensya sa Diyos, mamatay ang taong dautan makaatubang dito, ang mga musulo dito. So karon, kanang kerubin nga gisgutan kay mo may sintros pangutana, gipabuhat si Moises og kerubin. Wa gyud pa sobrahay ni Moises. Detalye og specific ang giingon sa Ginoo. Pagbuhat Moses og kerubin, ibutang nimo diha sa isig katumoy sa arka sa tugon. Wa mag-ingong Ginoo nga simbahan ninyo na, ludhin ninyo na. Wa. Design tunto ang mga higala, sugo tos Ginoo ngadto kang Moises. O niya si Moises igo lang nituman sa sugo sa Ginoo. Wa siya magbuhat og laing larawan. Ang katurang gisugo sa Ginoo kang Moises. Ang pangutana, atong higala nga nag-ingon nga wa ko na may alamag. Diin man tayo mabasa diya sa Biblia nga nagsugo ang Dios ni anang daghan nga mga larawan nga naa sa simbahan. Naabay detalye mabasa sa Biblia si Moses, detalye masugos Ginoo, iya specific iyang gituman, iyang gibuhat. Wa niya pasobra wa niya kulangi, kay ginan siya, tanawa yun ha, sunda yun ang akong gipakita kanimo. So, mao gituman ni Moses ang giingon si Ginoo. Kuya mo
magtuwa ta mauwa ta suguas Ginoo mga higala sa pagbuhat niya na. Tao lang na nagsugo na to ana. Kay og Dios pa nagsugo na to ana. Mabasa ang Biblia nga gisugo ta pagpabuhat ni anang klasiha sa mga larawan. Kana kung naas Biblia, pero wa tay mabasa sa Biblia mga higala. Sa ato pa pagtulunan lang na nga binuhat or minugna sa tao, dili iyas Ginoo mga higala. Nga naman, gawas ni anang larawan nga gisugos Ginoo kang Moses, gituman ni Moises, kung magbuhat kog laing larawan, nga wa na isugo sa Ginoo. Gitawag na sa Biblia og supak sa napulo kasugo. Nga naman, diha sa napulo kasugo higala, unang sugo sa Ginoo, nag-ingon siya, Exodo 23, dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Gaingon ang 4, alang kanimo dili ka magbuhat og bisan unsa nga larawan nga kinulit sa bisan unsa nga dagway, bisan pagtuas kalangitan ni asyuta kun anaas katubigan, dili ka magbuhat nini. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Ayaw pagsimba kanila, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, gamhanan og igihan. Klaro ana pagkasulti. Aside ni adtong gisugos Ginoo kang Moises, gituman man to niya, gawas niya na higala kung magbuot-buot kog himo og mga kinulit nga larawan sa tuyo nga akong yukbo-yukbuan, akong simba-simbahon, na supak kana higala sa sugo sa Ginoo, sa una og ikaduhang sugo sa Ginoo. Bawal na. Bawal ang pagyukbo, ang pagsimba sa mga binuhat. Kaya ang atong simbahon sumala sa pinadayag 14:7, maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Siya ray atong simbahon. Ang Dios nga maoy magbubuhat nato, magbubuhat sa tanang butang, maoy atong simbahon sumala sa gisulti sa Biblia. Sugo na, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Sugo nas Ginoo mga higala. O niya, kung musimba kog lain, mga higala, kung musimba kog lain nga wa na isugos Ginoo, nasupak ka na sa iyang kabubuton mga kahilaan. Supak na sa iyang kabubuton. O kung supak na sa kabubuton sa Ginoo, nadilikano na sa paghukom sa Dios, ang masinupakon sa iyang kabubuton, dili pasudlon sa ginarian sa langit. Muna aton sundon o sa iyong Ginoo, o di man ta payukbuan ana, atong yukbuan ang Dios sa langit. Kay sa atong mabasa sa nakasulat sa Juan Kapitulo 4 mga higala, naghisgot niya nga atong simbahon ang Dios. Kung saan pagsimba? Diha sa espiritu o sa kamaturan. Sa ato pa, walay makita, simbahon nato ang Dios mga higala. So, yun na ang sistema. Kung nanay makita, nanay akong yukbo-yukbuan, supak na, bisan pamangani, o buhi na nga manulunda, ato yukbuan. Tanawan yung pinadayag, Kapitulo 22, 8-9. Si San Juan, misimbas manulunda, pero gibadlong siya, ayaw nagbuhata. Parihas lata sulugoon sa Diyos. Ang imong simbahon mao ang Dios. Ari po kadres buhat 25 o 26, si Cornelio Higala, misimba kang San Pedro. Miluhod siya, misimba kang San Pedro. Pero ang sa reaction Pedro, yung Pedro, ayaw nagbuhata. Tindog, tao lamang ako. So, gibadlong ni San Pedro, tindog, tao lamang ako. Mas angay patot simbahon kay buhi. Pero larawan na, gibuhat sa tao, ang supak nas kaubuton sa Ginoo. So, ang handom sa Ginoo, nakita higala, magsunod ta siyang kaubuton. Nga naman, handom niya, nga kung mahimo kitang tanan,
iyang pagaluwason sa adlaw siyang paghukom. Hinungdan na ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa ginaran sa langit kundi kadto lamang nagtuman. Okay, ni atong tanaw ni makadiyot ni si Ginalyn Lumuntad, niya maayong gabi ni mo Kuya Libby o Kuya John, niya po si Junilyn Guarin Tapang, salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Sister Ila Lipalam, salamat po sa paglab ug pagpray. Niya po si Brother Junimar Kalapuan, salamat no sa mga heart o kamot nga nagpray. Thank you kayo. Wa naman tayo mga higala sa di pahing pitapuson tong tulumanon ni ang atong kausap. Magampo ta, amahan namon sa mga langit. Salamat o Dios sa kamatuoran ang mga paminawan. Maunta kini magpabilin sa panumluman, magagiya ka namon tanan paingon kanimo. Gisalig na mo kini sa ngalan ni Ginoong manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope. O kaninyong tanan, ang mga suki, o mga pinalangga, mga viewers, mga followers, sa ngalan sab nila ni Pastor Joel Terana, kini inyong mahigala, Brother John Dito, kini sab si Brother Libby Claves, mga nagad salamat, o maayong gabi kanatong tanan.